ang usa ka istorya sa usa ka tigulang nga nagpuyo diri sa Labason sa Buangan Norte nga iyahang balay duol sa baybay. Kini nga tigulang usa sa pinakadato nga nagpuyo aning lugara og ay katawa. Mao ni ang istorya sa usa ka lalaki nga tigulang nga diin nagpuyo sa Labason sa Buangan del Norte nga usa sa pinakadato nga nagpuyo ining maong dakbayan. Sa iyahang pagkadato aduna siya'y mga sakit nga gipamati sa iyahang kalawasan tungod sa iyahang pagkatigulangon na. Ang iyahang panglantaw dili na maayo ug dili na siya makakita. So nangita siya og albularyo o di kaya usa ka doktor nga maoy mo pabalik sa iyang panglantaw ug andam siya mubayad sa madako nga kantidad. So adina niya adto sa usa ka doktor ug miingon siya, "Dok, aduna may niingon kanako nga dili na daw mobalik ang akong pagtantaw. Og ang tubag sa doktor, kanang problema sir, kaya nato na solusyonan. Maskin pag kana imuhang mata, kung dili ka makakita pag human sa opera, ayaw kog bayre." Niya na ang doktor. Og niingon ang tigulang, "So dili ti ka bayran kung dili ko nimo maayo." "Oh sir, dili." Tinod na. So sa dihang nagpa-opera na siya, wala kay balo ang doktor nga ang kini dayang tigulang is imbis nakamata na siya o makakita na siya, yang giwat ang doktor nga dili pa siya makakita. Niingon ang doktor kaniya, "Sir, tapos na nga atong operasyon. Kumusta man imong mata? Makakita na ba ka?" Og iyahang giwat ang doktor nga, "Wala mo ko nakita, sir. Wala mo ko nakita, dok. Ngit-ngit man gyapon akong panglantaw kay para dili siya makabayad." So krakot ining tigulanga. So iyahang gitawag tong nurse nga pinakasiksi kayo gitawag sa doktor o iyang gipahubo sa tubangan sa tigulang. So paghubo na sa nurse, niingon ang doktor, "Unya dok, ay unya sir at tigulang na sa dihang matud pa sa tigulang nga wala pa daw siya makitaan, gitawag sa doktor ang pinakagwapan niya nga nurse o iyahang gipaatubang sa tigulang. Sa dihang nag-atubang na kini sa tigulang, iyang ingnan ang nurse nga, "Nurse, hubua tanan imong gamit o imong sinina." So pag hubo ana sa nurse, sexy man kayo ang nurse, minut kayo og lawas, iyang gihubo. Pag hubo niya ana, ingnan niya ang tigulang nga, "Sir, nakakita na ka wala?" Ningon ang tigulang nga, "Wala man gyapon dok." Pero natingala ang doktor nganong nitul-id iyaha, nganong nigaya. Ningon ang doktor nga, "Unsay wala ka kita, nigaya man lagi na." Marto.